Kabilos, dudit. Ako sir, ako. Ano mo, kuan? Adin imo ka na imo suldo ka na sa kadlaw. Oh, ade sa kadlaw. Ano mo ito ka na sa kadlaw, tag 100 baht yung adlaw. Oo. Ano ha? Kapot-kapte na kapte. Oo. Papaspasag mo pagtrabaho. Kay mahatag na ron yan ni Serin. Pamas ko nga ni 13 man pi. Hapit na mag-alas 5. Mo pa hindi nga ganit na trabaho kay di rin mag-uul. Inya na nga. Kuwan, katulog pa rin ka. Puno nga saging kahawanan. Uy, pare! Nga tulad kita kay aron ta neto naton 13 man pingan pamaskuhan kan sir. Sige. Tara. Kaya tara makulot. Pagdali pare, pagdali. Oo. Nagulat ato ni sir kayo, boss, makadto ka sawang. Kay mamamalit kami to namon. Kuruan ton para Pasko ba? To na ako nasawa. Amo mamalit gyap kami, boss. Buron yung galalong kita nga to sawang, boss. O sige, tara. Tara pagdali kay ato ni sir, nagulat. Tara. Ay na daw di nga daw nga trabador. Nananagan ko rin yan bonus ganin kuan. 13 month eh. Malilipe ko din nira. Kay dahil na kanya ako doon nga trabador kay mag-upay man trabaho. Magawa-nawa din akong mga kalubayan. Sir, Oy, adi na kami kay kulot na. Okay. Kukaw na niyo, ano yun yan na, 13 month pay, yan ang bonus. Oo, kukaon na. Sige, kay gahatag ko yan na. Sige. Ano, kay papaniyo ko ba mga pizza niyo sinudlan? Sige. Bale, ikaw. Ano ya, kukaw ko pag ikikwenta. Sige. Sige sir. Makatugid kami tako na sawang buhat. Ikaw po yun na niyo sildo yan na. Sige. Tapos pinanian yung bonus. Wala 13 month pay. Sir. Oo, sige sir. Magagtagi-tagi na kami to na ako nasawa niya. Okay nga, trabahoan din eh. Kabilos, dudit. Ako sir, ako. Ano mo, kuan? Adin imo ka na imo suldo ka na sa kadlaw. Oh, ade sa kadlaw. Ano mo ito ka na sa kadlaw, tag 100 baht yung adlaw. Oo. Ano ha? Kapot-kapte na kapte. Nanginom, adi pang bonus nga nun. Adin imo, nakon pinaskuha na iyo, bonus na imo para kon. Kapte. Uy, salamat. Yan ang 13 month pay. Ito na anay dito. Sige. Punta na dito na imo po, katatawago ko ulit ka muna yan. Sige. Linis, Pientes. Ako ito, sir, ako. Ikaw? Ako ito, sir. Adin iyo kuan. Adin imo adlaw tag 100 ba na niyo adlaw? Oo, sir. Trabaho dida. Oo, sir. Paila niyo pagtrabaho niyo Oo, sir. May pa ka mo din he. Ay, kabaraka, Adin sir. 100 dito adlaw. Oo, sir, oo. Adin imo bonus Ay. pinaskuha na Ay, ako. salamat, sir, salamat. Adi bulo. Kaupay nga ako nga. Para pagtrabaho niyo din he. Sunod ay kabaraka kay maghihangan ka mo din ha akon. Mas dako pa ta ako nigatagayo ha. Kaupay Iyo nga ako. adlaw pero min tag 100. Oo, sir, sige, sir. Punta na dito, tatawagan sige. ko na natin iyo ka ng 13 months. Sige, sir. Ayaw ko na kinaakon mga trabador. Diri mga reklamador. Mag-upay ko ito mga trabador. Dam-dam mo patak kwarta. Agang ko na hirat ko, kaya dito kagabi na. Para magpaka. Kuhan hirat mga pamilya. Kuhan! Lintes! Dinis! Sir. Didi. Sir. Ano na mo, Kuhan? Ano mo, Okay na. 13 man pe, 50. Amo lang ni sir. Kagulgul nga pinistik ka. Amo na ito kay... Ito mo 13 man pe, amo na ito 50. Daw ito. Kakulop ka pala sumulod. Sunod na to eh. Trabaho ini nga. May street mo nga nito kang yan ha, nga sunod na December. Dako natin makukuha akon. Ito, 50 lang ito mo 13 man pe, kay kakulop ka pala sumulod. Amo lang nga pinistik ka nga akon kuan. Sige, kay daw patak talaga, di pa ni mo sa idudit. Sige, sir. Sige. Pasensya. Sige. Pagkatilaw gyud pero mga 13 tinga na akon mga bonus. Sunod ako na era. 1 2 3. Awa 3. Kabilos dudit. Ay, Sir, ako to sir.
Dako gud yan tak bonus na nang. Nang ni makapasawang Divide 3 sawa buwas. equals 50. Ade. Ano na mo 13 month pe? Oo. Amo na ini sir. Oo, amo na ito. Kayo na ako kontra na ako na siya nung ngayon to nagre-reklamo kanina nga piste ka. Okay, ka magreklamo niyo. Ikaw di ka gud naangay nga kuan kay sip-sip ka na. Basta 13 month pe, papriwala ito. Ba daw ah. Ya. Kada mo tayo reklamo. Ba daw Huwag ka pala din eh. Ikatulong ka pa yan nakadlaw din he. Kay inaasahan ko pa naman ini. Ikulog pala to sa mulod. Inaasahan ko pa naman ini. Ya. Anin Jess? Presenta na ito kay mo 13 month pe. Ba daw ini niya Basta upay na ninyo trabaho. Adlaw rin ka mo absent. Sunod na December, dakot iyo. 13 month pe akon. Upay na ninyo, upaya. O sige. Sige, hinay ka mo, hinay. O sige, makadin ako sir. Oo. Reklamohon. Mga bago pala rin niya akon. Iya, tulong kadlaw. Ipintes. Nakulog pala sa mulod. Kompleto ko kaya panagin akon mga kuan. Kaya ako kay... dito kagabi. Nasiring ka nga, maupit nga kung pasulya ka panarabahuan. Kay mo pa manito di ka pa ito nga tagunan rito nadlaw. Amo ni nga pinasko ang bulo. O, pinitapalit mo nawong. Jesus. Salamat ka nga ni ginatakan kan bulo. Ako nga ni nga para kula. Tapos, nag-50 nga, 13 man pi. O, pinitapalagat, imo nawong nga pisti ka. Jesus, ito na nga. Kamamahal na ito. Una nga ni na ako na tag 75 la. Anakon sildo. Tara na ka. Pinisti ka kay magdadali pagdali kita kay Adi Kulop na. Sos, tara.